Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Nagpakita siya galuoy sa tanan nga may kahadlok kaniya. Gikan sa kakaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan. O gipatibulag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono. O gituboy ang mga mapaubsanon. Sa ngalan sumahan, sanang si Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon, mga suking di paminaw. Niyan sa bang tulumanon, nga kiulukan, The Woman I Love. Sa gihapon, ang makiguban kaninyo, si Veritas. Hinaot nga, anaghapon gamos mayong panglawas, haron anta maminaw, pagapulo nga itong maluwatan din hismong tulumanon. Wa paghapon ta mahuman sa atong tema, may labot na sa atong mahal nga inahan ko na Mother Mary. Dili dayon ta maglangan no, atong basahon ang text message gikan sa 0906-3571862. Brad, good PM. Mayo gayud kun daily imo programa sa radyo kay aron magkasunod ta kanunay. From Ronnie Barazon, Polayo, Siayan, Zamboanga del Norte. Katoliko man gyud ko, Brad. Okay.
Bali, reaction ni siguro nimo no tong atong naingon kagahapon o sumiyagi ba to nga kining atong program na nagka-sign tag contract din hismo nga station. Bali 3 months no na ma-expire ang atong contract in 3 months karong July 14. July 14. Dayon ang atong sponsor bali dunay plano no nga kining mag once a week na lang dayon ta after 3 months no. Depende po na sa ato pong ma-arrange din hipon sa maong radio station no. So wapa po na klaro gyud no. Unya daghang nag-text nato nga maayo lagi kung daily lagi hapon no. Dili lang ko makasiguro gyud ana no, depende na sa atong arrangement o sa atong sponsor. Okay, so far ang klaro nga pledge sa atong sponsor ang 3 months lang no. So after this do na to'y plano nga mag once a week. Pero wa pa gyapon na klaro kay wala pa man putak ka sign og laing contract para inighuman ani atong contract nga 3 months. So depende lang unya na no. Depende po na sa inyong gusto no og tabang. Kay ang atong balay runon aning daily program dako yun no. So niya ang nag-sponsor ani bali usa lang yun ka family no. Wala man gud ta nagsalig ani yun sa pundo yun sa simbahan okay tabang man nato sa simbahan kay kung mangayo pita sa pundo yun sa simbahan magkuhaan na pod ang mga kinabang naka-allotted na nga mga galastuhang dinagkupot. So ang atong pagtabang sa simbahan mao na lang nga wata mangayo og financial support nila no. Ngita lang ta og atua og may manggani no nga naay ni voluntaryo nga sa kapamilya nga nahimo ning atong tulumanon dinhi sa maong station no sa TX AA. Okay. Dayon atong ipadayon ang atong tema may labot na sa atong mahal nga inahan. Niya na taron sa mga objections o mga pangutana. Unahon nato ning na text pud kagahapon no. Pwede ra nato ni tubagon although dili ta Sabado o Domingo, Lunes man ta nga edition, pero kay ang pangutana may labot man sa tema, so ato ning tubagon. Gikan sa 0910-544-7471. Ang iyang pangutana matud pa. Ngano man nga niingon man si Jesus babae, ayaw akong tudlui kon unsa ang akong buhaton. Wa man nun gihurot yun niya og saysay din pero nahibalo ko kung say sumpayan no? Kanang sa San Juan 2:4 nga mama man unta siya. Nakuha na ko ang punto dayon no? Although wala niya text diri tanan ang naagyod sa mong tudling pero nagkaapas ko sa unsay buti pasabot niya kay nakabasa na gyud pug ko ani no. Dinhi sa San Juan kapitulo 2 no tudling 4 nga it sounds mura ba og walay batasan ng atong Ginoo no. Mura ba og wala nagtaho ang atong Ginoo ngadto siyang mahal nga inahan kay do na siya napamulong nga mura og it sounds unethical or walay tahod ngadto siyang inahan. Pero dili sa ta magdali-dali kung mao ba gyud na no. Kay akong ipasiunang daan nga something wrong sa translation nga atong gigamit. Wala gyud mo takdo sa kadtong karaan nga hubad nga ingnon talang mo takdo gayud sa original nga hubad sa Grego. Kaya itong basahon dinhi sa Juan kapitulo 2 tudling 4 kadtong maning may tungod sa kasal sa Cana. Diin kadtong kinasal hutdan nagbino nga ikadalit ngadto sa bagabisita. O dunay concern nga gipakita ang atong mahal nga inahan o ang inahan sa atong Ginoo nga si Santa Maria. Pero mas mayo siguro nga ato nalang basahon no gikan yung tudling 1 paingon na sa 4 San Juan kapitulo 2. Okay, atong basahon. Sa ikatulog adlaw may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea. Og didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus sa iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na sila pino, ang inahan ni Jesus mingon kaniya, "Anak,
Wala na sila'y pino. Si Jesus mitubag, "Babae, ayaw akong tudluon sa akong buhaton. Wala pa mabot ang akong panahon." Kining tudli nga ang gisentro sa pangutanan ng gikan sa text. Kaya it sounds kung ang mga pulong husto gayod walay sayop. Kaya ngunta nga si Jesus wala magtahod siyang inahan. Gani nahinumdum ko sa usa sa atong mga nahimong higala nga nahimulag sa atong tinuoang Katoliko nga naman kuno matud pa niya nga kita mga Katoliko magtahod man pag-ayo ni Santa Maria nga mismo nga atong Ginoong Hesukristo wala man gali magtahod siyang inahan. Kaya ramang giingnan, "Babae, ayaw akong tuloy kung unsa akong buhaton. Wala po mabot ang akong panahon." Unsa may atong gatinawan, sumay atong tubag na ini pagasuking ti paminaw. Wala atong tubag na ini simple ra kaayo. Kining pagingon sa atong Ginoo, ngadto siyang inahan babae, dili kini pagasabto nato nga wala nay tahod ang atong Ginoong Hesukristo ngadto siyang inahan. Ngano man, kaya lang sa mga Hudeyo ang pagtawag og babae sa ilang panahon usan na kadakong pagtahod alang kanila o sa ilang nabatasan. Dili pareha sa atong panahon karon nga kung mutawag kag babae ngana sa imong inahan, doon na may malisya, no? Nganong tawagon man imong babae ang imong inahan. Ato namang gibuhatan og meaning usak ka walay pagtahod ang atong pagsangpit ngadto sa atong inahan og kana bang babae. Kay ato naman pong nabatasan nga ang tamis gayod nga pamulong nga itawag nato sa atong inahan, siyempre kanang nanay gyud o mother o ma. Pero kung wadto ta sa panahon nos mga Hudeyo sa ilang panahon, ang pagtawag og babae wala sa ilang bokabularyo o hunahuna nga usan na ka walay pagtahod. Giisip na sa ilang panahon nga usan na kadakong pagtahod ang pagtawag og babae ngadto sa usag ka babae o sa usab ka inahan. Og laing punto aron pod mahibaw-an nato nga ang katumanan sa Henesis Kapitulo 3 tudling 15 nga babae nga makigbatok sa yawa, mao gayod ang atong mahal nga inahan nga si Santa Maria. Sa laing pagkaistorya, gitudluan ta sa atong Ginoo nga ang katumanan sa napatik sa Juan Kapitulo 3:15 nga babae, mao ang iyang inahan, ang atong mahal nga Birhen Maria. Para ba dili na ta mangita paglaing babae aron ingno nato nga mao na siya katumanan. Sa ito papasalamat tas Ginoo nga iya natang gitudluan letra por letra nga ang babae nga gitagna sa Henesis Kapitulo 3 tudling 15 walay laing babayhana nga gihisgutan o gipasabot, walay lain mao gyud ang atong mahal nga inahan, Santa Maria. Okay. Dayong laing katinawan mao kining apasumpay nga mga pulong nga matud palagi nagingon ang Ginoo ngadto siyang inahan, ayaw akong tudluoy kun unsa akong buhaton. Lain man yung mga pulungan, no? Iya kong inahan din, iya lang ingnan nga ayaw kong tudluoy sa akong buhaton. Nga in fact ang gihimo sa atong mahal nga inahan, no? Santa Maria, sa man ka paghatag o kana bang kinang concern ngadto sa kinasal nga nahutda na lagi og ikadalit sa ilang mga bisita. So nga naman po nga masuko ang atong Ginoo sa gipakita nga kana bang concern pagkabana sa iyang inahan. Well, sa atong pagsubay na ining hubad nga atong gibasa mga suking paminaw, dili ni siya accurate nga pagkahubad sa atong kanang hubad nga maayong balita Biblia. Sa di pa nato na hisgutan, ato sang tagag background dinhi sa atong tulumanon, kini bang hubad nga maayong balita Biblia. Kining hubad nga maayong balita Biblia, no, kining Cebuano nato nga common nga hubad. Gikan ni siya sa kanang hubad pod sa in English nga The Good News Bible. Og sa atong nahibawan kanang The Good News Bible,
gitabangan as mga protestante o kanabang katoliko sa paghubad. So dunay kanang gitawag og ecumenical act o ecumenical move sa paghubad. Kay dili lang ang mga katoliko mao'y naghago sa paghubad ni ana. Hasta usab ang ato mga igsuon nga nahimulag kon mga protestante, apil sila sa paghubad ni ana nga version sa Biblia pagasuking tigpaminaw. So sanglit dili lang kay mga katolikong naghubad ni ana, awatang kahibalo nganong naingon ana na pagkahubad. Kay dunay mga hungihong nga mga impresyon nga di wa pa puta ka-prove nga posible ang responsable nga nakahubad og ingon ana kadtong nagbarog sa katinuhuan nga wala magtahod ngadto kang Santa Maria. Niya wa pod nabantay pag-ayo sa mga katoliko nga presence mong paghubad. Wala ma-objeki, no? Wala ma-supaki nganong gingunana paghubad. So wala mahashasi pagayo mao nga nahubad og ingon niana. Kaya sa laktod nga pagkaistorya, para na ako mga suking tigpaminaw, something wrong sa maong hubad. Ngano? Kaya ato ning gisubay sa karaang mga hubad sa Biblia, dili man gyud ingon ani gyud ang kanang pagkasaysay o pagkapadayag mga suking tigpaminaw. Ngano ba? Daghang kong mga version nga gi susihan ani. Pero ang pinaka kining karaan ikumpara sa atong mga nasubay nako, kining akong dala karon nga the King James version, no? Sa katong 1611 nga King James version. Yeah, atong basahon dinhi sa King James version gani dili ni hubad katoliko. Sa atong nahibaw-an kining King James version hubad protestante ni. Pero makaingon ko nga kung dili manggali nimo takdo gyud sa original, mas duol sa original kung ato yung subayon ng Grego. Kay kining King James version usanis mga hubad nga kanang more literal. Not exactly literal gyud pero more literal siya comparing sa ubang mga hubad sa Biblia. Kung atong basahon dinhi, no, mga suking tigpaminaw ang John chapter 2 verse 4, ingon niya atong mabasa. Jesus said unto her, Woman, what have I to do with thee? Mine hour is not yet come. Kaya kung atong subtons binisaya, lagingon ang atong Ginoong Kristo ngadto siyang inahan. Babay, unsa may ako uban kanimo? Wala pa mabutang akong takna. Unsa kuno? Babay, unsa may ako uban kanimo? Wala pa mabutang akong takna. Na kung atong itandi na dinhi sa mayong balita Biblia, layo ra kayo, no? Babay, ayaw akong tudloy unsa akong buhaton. Medyo lahi, no? Pagka-istorya. Nya magaingon ta sa may husto aning duha. Well, mas preferable ko aning usa nga it sounds nga nagtahod gayud ang atong Ginoo kay di man ta magkaingon nga wa magtahod ang Ginoo siyang mahal nga inahan. Kay kung maingon ta nga sa Jesus wala magtahod siyang inahan, so di ta magkaingon nga ang atong Ginoong Kristo sa kamayong pagkaanak sa Dios. Kaya nga naman wa man siya magtahod siyang inahan nga in fact usama na sa nabatik ng mga napulo kasugo nga tahura ang inyong ginikanan. Di ba? Tanawa na ko na itong uspon pagbasa din sa King James Version. Ang ipamulong sa atong Ginoo ngadto siyang inahan. Babay, unsa may ako uban kanimo? Wala pa mabutang akong takna. Di ba lahira kayo, no? Lumora kayo. O maayo ra yung pagka-istorya. Di yung ka makaingon nga wala magtahod si Kristo aning mga pulonga. Pero kung wanhikas mayong balita Biblia, makaingon ka nga, unsa po ng mga pulonga diya ni Kristo may tahod? Ingna naman niya yung nanayog. Ayaw kong tudloyan sa akong buhaton ay. Kalahira kayo, pangasuking din paminaw. Muna nga, para na ko, kuha ni siya, something wrong sa hubad. Gani, no, kung namoy hubad sa Biblia nga kanang ang bag-ong maayong balita Biblia, dili na ingon-an ni pagkahubad mga suking digpaminaw. Wala na ako madala din eh. Kay gikurhian na ni.
kung ako masayop og mao ba ning tekstuha basta sa kanang kining ang bagong mayong balita Biblia doon na mga revise kadtong mga something wrong nga hubad gipang usub na gikurhean na kay makapasalaag na to. Imagine kung imong tuhuan nga klase sa hubad na makaingon jud ka nga hala hangatong Ginoo kanang wala magtahod siyang nanay, so makahatag sila og rason nga kinahanglan kuno nga dili tahoron ang atong mahal nga inahan kay si Kristo gali kuno wala magtahod siyang nanay. So a wrong must be corrected, no, ang sayop kinahanglan kurhian. Yeah, so mao na, no, gani, no, bisan karon, no, sa aning mga weakness nato or mga kakulangon, doon na pag yung mabantayan ako nga wala pag yung usba na bisan gani sa atong mga misa inigbasa sa ebanghelyo wa paghapon makurhi ng kining ni ang pagbasa aning San Juan 2. Hinon mga lapses lang na ba, wag kayo pa, wala lang kayo matagaig kana bang lihok pa, no? Pero maabot rang panahon na so magka-anam og develop ng itong simbahan katong mga apan niya hinahinayag kurhian. So moabot rata ng panahon ng ang itong hubad sa Biblia kung di manggali mo 100% nga maayog yung pagkahubad, at least 98, 99. Okay, sa akong panginsusi wala gyud perfect translation nga kana bang hubad sa Biblia. Naanoy mga makapili tag asay mas maayo. Pero kung mangutana tag naabay kanang hubad karon sa Biblia in English or Bisaya nga kanang perfect good, wala gyud apan. Ako moingon ko nga wala. Kay wa pa ko kitag version nga gituhuan nga perfect gyud nga pagkahubad, wala gyud apan. Sa akong kabahin gituyo ra pud sa Ginoo ba nga aron magsusi gyud ta ba, maghago pud ta, di lang ta kanang sayon-sayon lang. Kay kung taga-antag version sa Bible na wa na gyud ikuan kanang sayon na gyud tun-an, so tingali mura man tag magsalig, di ba? Di naman tang maghago. Pero mas mayroon po ng dunay lisod, no? O dunay mga kinahanglang i-scrutinize sa bagayo, no? Dunay mga gamayng mga apan-apan para nga mo susi kita og ayo para nga makita pos Ginoo nga naghago kita. Mo nay nagkanindot sa Ginoo ba kay himuon gyud niyang lig-on nga mga anak. Di ba taniya ba anaron og kinabuhi ba nga sa ensayon, no? O napoy mga lisod-lisod. Muna nga kamong mga nagtuon sa Biblia ay mutahon ka puol ay taon mo ka kana bang surrender kung inigtuon niyo sa Bible mo kaingon mo ting kapuya manani sura manani di man day kay usara ka version may tungtunan basa po day taglain kay wa man day translation nga perfect. Basig mingon mo undangan na tuning tunog Biblia ay kay kapoy man kayo lisod man kayo, well ayaw kay usa na sa atong mga pagsulay o usa na sa atong mga exercises isip mga Kristiyanos para mahimo gitang kanabang lig-on ng mga Kristiyanos nga anda magsakripisyo, anda maghago. Kay mo magyud ay Kristiyano kinahanglan maghago di kay sayon-sayon, di ba? Ako muna akong gihimo muna nga sa balay daghan kayong hubad akong gitun-an then itandi-tandi nako asay mas muduol ngadto sa tinuod. Ngano mang dunay mga apan, ngano dunay mga bikil tungod kay tao rogoy gahubad. Tao ray gahubad, pero ang iyag yung mensahe, ang iyang essence, may labot na sa kaluwasan, wala ginay sayop. Ang mga sipyat diya sa Biblia, mga topographical error or kanang pag-type pa ka or kanang pag-translate na kanabang tungod na sa kanabang limitasyon sa tao, no lagmit diha masipyat. Pero ang mensahe mahitungod sa kaluwasan, ang gitudlo sa atong Biblia may labot na sa kaluwasan, mga sukong tigpaminaw, wala gyud sayop. Ang mensahe mahitungod sa kaluwasan. Pero kung maghisgot o mga translation, sakto ba na o dili, ako di ko kapasalig ninyo nga naay 100% nga correct yun. Kay doon na yung mga apan tungod kay tao na may gahubad-hubad. Pero gibuot sa Ginoo nga ang tibuok mensahe sa Biblia may labot na sa kaluwasan, iyag yung gibuot nga kapanalipdan nga dili masayop. Og ang prueba nato nga bisan pag dunay mga apan diya sa hubad pero nakapahimugso og mga
mga tao nga nahimong yung mga santos o mga balaan. Basa mo anang kinabuhi sa mga santos kung Lives of the Saints no mga suking tigpaminaw una itong prueba na may santuod ang atong Bible diya sa iyang mga hubad dili gyud perfect ang pagka-translate kay something dunay mga apan ang mga mensahe nga major may labot na sa panawagan sa pagkabalaan puros gyud husto og magkapabalaan gyud sa tao og daghan na kaytang prueba niana. Kamatuoran niya na nga nagkaanam kadaghan atong mga kapiestahan alang sa mga santos tungod kay nagkaanam ang pudog daghan ang atong mga igsuon nga napamatud-an ang ilang kinabuhi nga anaa gyud sa kasantos. Ug mo na atong hope no mga suking tigpaminaw ug unta maapil pud ta niya na. Okay, so mao na ang atong tubag atong pangutana gikan sa text message. Something dunay kinahanglang korehian nato sa hubad nga atong gigamit no sa San Juan 2:4. Di ko mosugot nga kadtong hubara mao'y husto. Kaysa akong panginsusi sa mutakdo gayud sa original, maayo ang pagkapamulong sa Ginoo. Ug dili gyud ka makasense nga wala siya magtahod siyang nanay. In fact, dako kayong pagtahod sa atong Ginoong Kristo ngadto siyang nanay. Mo manggani nga pinasahi ang iyang pagkabanhaw o kuan pod wala itugot sa iya pong amahan o niya mismo sa iyang pagka-Diyos. Wala niya itugot nga si Santa Maria mataptan pod niya ng kanang original sin kung salang panulundon. So dunay mga kanang glory sa atong Ginoong Kristo klase sa iyang mga kahimayaan nga nadawat nga daw nakaambit di kay daw mao gyud nakaambit ang iyang inahan. Gani kini karon sunod nga atong tubagon nga pangutana may labot ng kaniya no sa atong mahal nga inahan pagasuking tigpaminaw kining may labot na sa usa ka libro nato nung nga Katoliko nga wala masabti sa uban nato mga igsuong nahimuna. Walang gihapon no nalimtan ako gyud og take note ang reference. Kay ngano kining objeksyon na god kining pagsupaka nga atong na take note dinhi sa kining atong gamay nga ingnon talang outline. Dali ni kay usa man gud katulumanon sa radyo. Dayon hinay pug kumusulat munangwa nako ma-take note gyud tanan ang mga detalye niadtong nagsibya sa radyo nga nag-atake sa atong tinuoang Katoliko, particularly ang mahitungod sa atong mahal nga inahan Santa Maria. Mao nga ang akong nasulat katong mga main yun argument nga ilang gipadayag aron pod matun-an naton saon pagtubag. Nyawa na ko ma-take note ba ang unsa to nga reference, unsa to nga title sa libro. Ang akong giuna parang makuha gyud ako ang punto mao ang ilarag yung atake. Mao na nga agsariha gani do na putay gi-share dinhi nga atake din atong gitubag. Dayon karon lain na pod. Laing libro nga Katoliko matud pa nila nga nanudlo nga si Santa Maria kuno daw gituboy gayod sa tinuoang Katoliko ingon nga Dios. Wala ba og mangita gid sila og paagi ba nga mabulingan gyud ang atong mga pagtulunan. Kaya ato man guning giklaro god sa atong tinuoang Katoliko nga ang relihiyong Katoliko kung doon na manggali mga apan diha lang kini makita sa iyang mga abuso, mga abuses sa iyang mga sakop o di ba kasi ang mga lideres. Pero when it comes to doctrines o kanang mga teachings officially mga pagtulunan niya lunsay gyud na maayo gyud na og magkapabalaan. So atong i-qualify kung maghiskot og mga acts o mga buhat sa mga sakop narita mo deny nga doon na gyud mga apan ang mga sakop ng Katoliko. Pero kung when it comes to teachings o mga pagtulunan ato kining gipasigarbo nga kining atong tinuoang Katoliko naa niya ang fullness of the truth. May labot na sa tinuoan. Kaya di man ta mosugot nga ang tinuhuan nga gitukod ni Kristo masayop tes pagpanudlo. Officially, yan naman, kailangan may Espiritu Santo nga nagagiya niya aron di siya masayop.
Kay kung mahitabo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo masayop sa pagpanudlo na unsa naman di ay gamit sa Espiritu Santong gipadala sa atong Ginoong Jesucristo. Kadtong ningon ng Ginoong Jesucristo nga mangayo ako laing manalaban ikan sambahan nga akong ipadala kaninyo aron magagiyag magatudlo kaninyo magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gitudlo. So muingong ka nga ang Espiritu Santo nga napadala ni atong Pentecostes masayop sa paggiya dili gayud na mga suking tigpaminaw. That's why mo bitaw niingon si San Pablo sa unang Timoteo kapitulo 3 tudling 15 nga tungod kay ang Espiritu Santo anaa nagagiya sa simbahan. Kung moingon galitag simbahan kung iglesia mga suking tigpaminaw dili na sabto na tug usara ka membro ha. Mahimong ingnon nato corporate meaning but pasabot langkob daghan ang sakop. Katawhan gud ni Kristo mao na church mao na simbahan katawhan ni Kristo og ang Spirit ya ang Holy Spirit mo silbing kanang teacher o mugiya para nga ang maong simbahan dili masayop des pagpanudlo. So kanang hiniusa nga pagtulunan dili kay pagtulunan lang sa usa ka membro no di na mao kanang gihiusahan tungod kay gigiyahan sa Espiritu Santo kay na Espiritu Santo mao na nga dili gid mahitabo nga ang simbahan masayop sa pagpanudlo. Mga suking tigpaminaw. Mao bitaw ningon si San Pablo lagi sa unang Timoteo kapitulo 3 tudling 15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran, the pillar and the foundation of truth. Haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mao nga ang tinuoang Katoliko mapasigarbuhon gyud nga manudlo nga when it comes to faith and morals tuluhuan og pamatasan para sa kaluwasan dili siya masayop sa pagpanudlo. Pero ang uban maingon ngano man lagi tong pare o katong usang pare o nag-ergo man lagi sila. Di man parehas ilang panudlo. Na may panahon nagbingkel. Well, personal man na nila. Dili man na official. So mahimong ang usa ni takdo sa official teaching pero ang usa wala. So ang usa sipyat mo nang duna sila ergo. Pero dili man na bag-o. Kay gani panahon sa mga apostol doon na may higayon nga si Pablo iyang gi-rebuke si Pedro. Mao ba to o baliba na? Yeah? Lagi kay mga tinunan. Then bag-o pa ang relihiyon o tinuoan ni Kristo. So maybe ang usa lahi ang iyang interpretation. Then ang usa mo'y nakatakdo nga nakaklaro gyud tungod sa pagtudlo gyud direktamente ni Kristo niya. Unya ang usa wa pagkaapas. Naglahi ilang interpretation. So di kalikayan nga dunay mga ergo asahay pero later on mahusay ra na labi na kung dunay meeting or council nga isolve ang maong problema o unsay sungi diha sa pagtuo. Nya kapila naman ang nahimo sa atong simbahan. Ito na yung Council of Nicaea nga gidibatihan ng nature sa atong Ginoong Jesucristo kay doon na may pare nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. Amo to nagtawag og council aron gidibatihan dito dahil ang simbahan pinanguluhan sa Santo Papa ni pagkanaog og desisyon nga unsay gyud opisyal nga baruganan ng simbahan nakiklaro gyud niadtong 325 AD nga si Jesus dili gyud kay tao lang no. Matuod nga tao og matuod nga Dios. Then kadtong Council of Jerusalem kadtong una pa gyud unang konselyo sa simbahan kadtong sa nabasa nato sa buhat sa mga apostol. Nga ilang gilantugian mahitungod anang kinahanglan pa bang tulion o dili ang magpasakop sa simbahan ni Kristo. Kay alang sa daang testamento o daang tinuhuan kung mapasakop ka kinahanglan man gyud nga magpatuli ka. Kay mo man ay silbing entrance sa katawhan sa Dios sa daang relihiyon o daang tinuhuan. Apan sa bag-ong testamento sa tinuhuan na gyud nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo giilisan naman nagbunyag. So meaning kanang tuli dili na mo'y atong means nga aron mahimo kang sakop sa simbahan kay giilisan na nagbaptism o bunyag. Yeah. So ang atong tuli ron o circumcision for health reason na lang na. For health reason but not nga gihimo gyapon ng requirement kung mapasakop ta sa tinuoan ni Kristo pag nga suking tigpaminaw. I hope nga naklaro ninyo na nga kinibang punto. Okay, ato dayong kutloon
ang argumento sa nahimulag nato mga igsuon sa ilang pagsulay o atake. Yan ang atong pagdaig o pag-ilas atong mahal nga inahan nga si Santa Maria. Matud pa nila, laing libro kuno sa atong tinuo ang Katoliko, nanudlo nga si Santa Maria parihas ni Kristo sa tanang butang og manluluwas. Unsa kuno? Matud pa nila, si Maria kuno parihas ni Kristo sa tanang butang og manluluwas. Ug doon na sila libro nga gihimong reference ani sa ilang pag-akusar sa ilang atake, pagasuking tigpaminaw. Well, sa ako nang giingon lagi ang lapses nako tungod kay wala ko ma-take note ang reference. Yeah. So kung doon ay mga naminaw ron nga nakahibalo sa reference, mahimong mo text din itong tulumanon para kumplito ning atong outline, parang doon na day kahatag nga reference po dayon sa sunod na itong mga tulumanon din ato ning mahisgutan nga issue pangasuking tigpaminaw. Well, bisag wala pa among reference, doon na nagyapon tay giandam nga tubag. Kanang pag-ingon nga si Santa Maria parihas ni Kristo sa tanang butang ug manluluwas, usa na ka hyperbole nga pagkapamulong. Mambuti pasabot nga pamulong nga gipahimug-at tungod sa pagpasidungog o pagtuboy kaniya kay naman sa Lucas 1:52 nga ang mga mapahiubsanon o mga santos ituboy. Diya sa pagtuboy, asahay, doon na tayo arte o art nga mogamit ang mga pulong nga dagko ba. Kanang gituwag na tog hyperbolic terms. So pagpahimug-at diya na to sa pagtuboy sa bisan kinsang tao nga gusto na itong ituboy o pasidunggan. Yeah. Unya, kanang hyperbole, mga suking tigpaminaw, kanang mogamit ang mga pulong ba nga dagko, labaw, sa walay pagyatak o kanabang so walay pagyatak sa tinuod o lintunganay nga kahimtang sa usa ka tawo o kining atong istorya may labot na ni Santa Maria. Kay ang lintunganay gyud nga kamatuoran may labot na ni Santa Maria, dili man gyud mahitabo nga matuboy siya ingon nga Dios. Kay wala man gyud teaching ang atong simbahang Katoliko nga si Santa Maria usa ka Diyosa o usa ka Dios. So kung doon na may mga pulong nga atong mabasa diya sa mga librong Katoliko nga nagdaig, nagtuboy ni Santa Maria, nga nagamit o mga pulong nga dagko, apil na siya sa atong arte o kanabang pamaagi sa atong pagpasidungog kaniya. Pero wala gyud nato iatake ang kamatuoran nga unsa ra gyud si Santa Maria sa iyang kahimtang. Atong iklaro mga suking tigpaminaw nga si Santa Maria usa lang siya ka linalang ug doon na siya mga titulo nga nihaom ra pod para niya mga suking tigpaminaw. Kanang pag-ingon nga si Santa Maria parehas ni Kristo sa tanang butang ug manluluwas, gipahimug-atan diha nga tungod kay dunay mga nabatunan nga himaya sa atong Ginoong Jesucristo nga nabatunan pod ni Santa Maria. Gipahimug-atan nga wala mabatuni sa uban nato mga igsuon o wala nato mabatuni nga uban nato mga Kristiyanos. Unsa pananglit mga suking tigpaminaw. Ato lang klaruhon sa diay tuod nga kanang pag-ingon nga si Santa Maria parehas ni Kristo sa tanang butang dili na mahitungod sa ranggo o sa pagka-Diyos. Kanang giingon diyang sa tanang butang, ireperido na sa kanabang kinaiya pananglit sa pagkatao. Samas pag-ingon nga sa pagkatao ni Kristo na siya'y kanabang lawas, si Santa Maria na apod. Naay mata, naay ulo, kamot, ug uban pa nga kinayas pagkatao, ganaan ni Kristo, ganaan po ni Santa Maria. Lain pa nga naparihas gyapon nga kinaiya ni Santa Maria og naapod sa atong Ginoong Kristo kanang tinguha. Aspiration. So kanang tinguha kay si Kristo nagtinguha nga unta daghan ng mamaluwas.
nagtinguha og kaayuhan alang sa katawhan. Mausab ang atong mahal nga inahan mo po na iyang tinguha. So, si Santa Maria o si Kristo, parehas dias punto sa kumagisgot ta og tinguha. Og lain pa, kadtong giingon nato ba nga, kung si Kristo mikayab ngadto sa langit, katong ascension niya, nga wala madugta ang iyang lawas kay gibanhaw o nabanhaw dayon, then misaka ngadto sa langit. Si Santa Maria maupod no wala madugta ang iyang lawas. Dili no ni mabasa litra por litra sa Biblia, pero implicitly stated lang no, gipasabot lang sa Biblia nga maupod si Santa Maria nga kinahanglan nga dili gayud madugta ang iyang lawas kay kini banhawon og ipasaka ngadto sa langit. Ang kalainan lang nga ang kang Kristo misaka siya sa langit, no, mi ascend tungod kay Dios man siya. Misaka siya sa langit. Naman siya gahum tungod kay Dios siya. Si Santa Maria kung tuwa na siya sa langit karon tungod kay gipasaka siya, no? Mo bitaw nga ang atong term ana sa atong doktrina, Assumption of the Blessed Mary. The Blessed Virgin Mary, Assumption, ang pagpasaka ni Santa Maria sa langit. Gipasaka siya sa Dios, dili kay misaka siya sa kaugalingon, di man siya Dios, no? Pero kang Kristo misaka o may ascend tungod kay Dios man siya, gamhanan man siya. Pero kang Santa Maria ingno nato sa pag-ingon nga gipasaka siya sa Dios. Assumption of the Blessed Virgin Mary, ang pagpasaka ni Santa Maria ngadto sa langit. So dakog kalainan na, no? Ug mo nay prueba nato nga tao ra gyud si Santa Maria, linalang lang siya. So dili gyud mahitabo nga ang simbahang Katoliko manudlo nga siya usag ka Diyosa o usag ka Dios. Kay nga no, kung Dios pa si Santa Maria sumalas pagtulon ng Katoliko, di sama unta, no, kadtong pagsaka sa langit sama unta kang Kristo nga termino nga gigamit nga misaka siya sa langit, mi-ascend. Kang Santa Maria maupod unta mi-ascend, misaka siya, pero dili man ingon ana. Ang kang Santa Maria sumalas pagtulon ng Katoliko, gipasaka siya sa Dios. Pero kang Kristo lahi, kay siya gyud misaka siya sa langit. Kay gamhanan man siya, Dios man siya. So mao na mga suking tigpaminaw. So daghang mga kana bang nahuptan si Santa Maria sa iyang kahimayaan nga mauusab kang Kristo. Ug mao na gipahimug-at sa pag-ingon sa libro nga si Santa Maria parihas sa tanang butang, no? Hyperbolic term na siya o mga pulong sa pagpasidungog nato ni Santa Maria sa wala ay pagyatak sa kahimtang nga unsa ra gyud ang anaa niya. Mga suking tigpaminaw. Kining pag-ingon pod nga manluluwas tungod kay dunay doktrina ang Katoliko nga co-redemptrix, meaning alayon si Santa Maria sa atong kaluwasan. Kay kadtong gigamit ni Kristo sa pagluwas nato, kadtong yang kamatayon, dili man to niya mahimo kung wala siya mukuha og kinaiyas pagkatao. Kay lagi ang Dios dili man mamatay. Wa pud siya ilawas, kay ang Dios espiritu man walay unod ug bukog. Kinahanglan ulaan man yun ang kaluwasan. Kinahanglan man yun og kamatayon. Bayran man yun og kamatayon. Pero dili pod pwede nga kamatayon ra sa kataong ordinaryo. Ano man, kay dili igo. Kailangan ang Dios gayod, kay ang Dios lamang mo ay makatubos o magkaluwas. Unya ang Dios di man mamatay. O na nga kinahanglan magpakatao siya. Kinahanglan magkabaton siya glawas aron gamiton niya sa pagtubos. O asa man niya gikuha ang maong kinaiya sa pagkatao ngayang gigamit sa pagluwas nato aron mamatay siya didto man sa lawas sa atong mahal nga inahan nga Santa Maria. Mao nga usa sa hinungdan nga ang simbang Katoliko nanudlo ng co-redemptrix ni alayon
si Santa Maria sa itong kaluwasan. Nahimo siyang instrumento, pero ang principal gayod nga manuluwas nga wa na lain maura si Kristo. Sa ito pa, ang Diyos iyang gibuot nga diha sa pagpanubos nga gihimo sa iyang anak, dunay laing tao nga gikasangkapan aron matuman ang mao gayong pagpanubos o kaluwasan pangasuking tigpaminaw. Di man ato malalis na. We cannot question the truth about salvation pangasuking tigpaminaw. Saan mo pag-question na nga mo man yun ay nahitabo. Nga sa pagpagkatao sa Diyos, nisulod siya sa guangkan sa sukababay, mao si Santa Maria. O dito niya kuha ang elemento nga iyang gigamit sa atong sa atong kaluwasan, sa iyang pagtubos nato pagasuking tigpaminaw. So si Santa Maria mahimong ingnon nato nga alayon sa kinibang atong kaluwasan. May alayon siya sa itong Ginoong Jesucristo. Nahimo siyang instrumento. Gigamit siya sa Diyos sa pagluwas nato pangasuking tigpaminaw. So pwede po natong ingnon nga instrumental savior si Santa Maria, not principal. Kaya ang principal savior mo man lamang ang Diyos pangasuking tigpaminaw. Okay. Si Kristo madod pa balaan. Si Santa Maria balaan po. Mo ni usag hapon sa mga hinungdan nganong moingon ta nga Santa Maria parehas ni Kristo. So mga butang ni nga naparehas po siya. Unya unsa pa? Kung si Kristo ana niya ang kinaiya gyud nga motabang, mausab si Santa Maria. Kung ang atong Ginoong Kristo nakigbatok sa dautan, mauusab ang atong mahal nga inahan si Santa Maria. Gani sa tagna sa kanang proto-evangelium text o tudling sa Biblia mga suking tigpaminaw katong Genesis kapitulo 3 tudling 15, iklaro po ngang babae nga umaabot nga lahi sa unang babae nga si Eva, no? Babae nga kining makigbatok kayod sa tautan. So in that sense, Mary na parehas sa atong Ginoong Kristo sa ponto nga kanang makigbiso gayod sa pagpakigbatok sa tautan. O kung si Kristo gikahimutan sa atong langit nung amahan, mauusab si Santa Maria ikahimutan sa atong langit nung amahan. Kaya usag ka masinulundon nga pagkababae ug modelo sa mga inahan dinhi sa atong kalibutan. I hope so nga himo na itong modelo si Mama Mary sa atong mga kababayanan. Pagasuking tigpaminaw, labi na sa atong mga inahan. Okay. Well, laing tubago na to nga kinibang pangutana. By the way, alang-alang na po ning itong oras. Ugma na lang po nato ni siya ipadayon ning laing kinibang pangutana. Kining nahibiling minutos ato lang ning igahin sa laing murag nato imubo ra diri nga question asa ganito. Ang anuman doctrinal gyud ang gisentro kuno sa Katoliko ang gipang discuss. Ug nganuman nga mo focus man pud ta ni Mary kuno nga matud pa sa Bible, Jesus is the way, the truth, and the life. John 14 verse 6. Nawa na may lain. Ang nakakuan lang kay giingon nga way labot kuno si Santa Maria. Well, kinilang sumpay mo'y atong dili madawat no nga wa kuno labot si Santa Maria. Pero kining giingon nga si Kristo kanang mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, well dili ta masupag ani. Pero kining giingon nga walay labot si Santa Maria sa atong kaluwasan, well di na pud ta ni mong sugot. Kay di man gyud na mao. In fact, si Kristo giunsa man ta niya pagluwas. Wa man nato supaka nga siya mao ang dalan, kamatuoran ug ang ginabuhi. Sa unsang paagi ta niya giluwas dias kamatuoran. Giluwas ta niya pinagi sa iyang pagsulod sa taguangkan sa kababae ug mikuha og kinayang tawhan aron magamit niya sa pagtubos nga ni kanato. So di ta kaingon nga way labot si Mary, mga suking tigpaminaw. Ugma ato ning palapdan bagayo
Walapda ni nato pag-ayo ugma no pagasuking tigpaminaw. Ug gunya, by the way, napotoy laing pangutana dinhi, why does kini why labot ni sa topic? Yeah. Oh, okay, sa Sabado na lang ni og kini pang Domingo. Okay. So, sa dili ba ta hingpit no nga magpulag-pulag karon sa kahinginan, mausig hapon no mga suking tigpaminaw ang atong Global Catholic Network kon EWTN. Ayaw biya ninyo kalimti no? Sa atong nahibawan ang atong Global Catholic Network, yan siya sa channel 48 no sa Orient Cable no diri sa Dipolog. O diya sa Katipunan, salamat na kay naapoy nag-text na to, nagpahibalo sa ilang hometown channel, sa ilang kanang People Cable TV. Doon na ito'y nag-text na ito nga nako no sa channel 61 ang atong EWTN kon Eternal Word Television Network. Yeah. O sa uban nga wa pa na ito mahibaw palihog, pahibalo mo para ato pong mapahibalo ang uban na itong mga listeners para doon na sila ikiya asa na nila makita ang atong Global Catholic Network. Ugunya no, kadto dayong pastor no sa Methodist nga nag-text na to, doon na tayo i-offer po o bali kanabang kung willing ka nga muusol mutanaw atong BCD nga usa ka round table discussion sa former United Methodist Ministers nga karon usan nagkatoliko. Well, pauslon ka na ako ato, pagkikita lang ko naamang kay cellphone number nako. Well, just ask me asa ka na ko makita para mahatag na ko tong BCD no. Magkita ka around table discussion sa former United Methodist Ministers nga karon sa nagka-Katoliko. Okay, no? Mga suking tigpaminaw. Well, tugang pahibalo day tuod ang atong cellphone number diri mao ra gihapon 0918-549-7065. Ados po 0918-549-7065. Kung atong telephone number 212-6200. Okay. Sa gyapon ato ning tapuson pinaki sa pagbasa sa gyapon sa pagampo ni San Francisco o Saint Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubos nga sulugoon sa mong tulumanon, the woman I love. Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon. Hangtod ug maapohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.